Yo, what's up guys? So karon guys, no, kay busy ang atong mga kauban sa pag ilang trabaho, no. Ako kauban gyud aning video ang pagbahin sa Facebook page guys. So mo nang natay buhaton nga mga content po guys, no, pang pakilig. Good guys, no, bro. Nakakauban guys. Si Angela Bernesto ang uyab. Sana all my jowa. So karon guys na mag question and answer na guys, no, sa about sa kay God, about sa atong sarili. Guys, muna na guys. So okay, let's go. What's up guys, no, ang kauban karon na si Angela Bernaldi Bernesto. Okay lang, handa akong loko. So guys, no, mag-ano mayo ka na question and answer. Wow! Kana portion? Portion? Unsa gid ako i-question daw. Ang question ko. Yeah, Wala ka prepared. Kuan gani kana. Ikaw sa una sige. Dili ang buko prepared. Oh, body harata. Prepare na ko nimo. Sige, yung pa ikaw nakay Sige. questions ako. Sige, kaya ako natakagot. Natakagot. Sige. Kabayot mong ano ya? Ang una na akong pangutana sa imo ha. Ay, sige kuan dia. Sige. Love ko nimo. Wow! Seryoso na siya kapag utana, Day? Oh, seryoso ko. Love ko nimo. Oo. Okay, next. Nganong sa kadaghang lalaki sa kalibutan? Nong cute mangko. Nong cute mangko. Nong cute mangko. Ala, naliwat man ka sa kuha. Ala, naliwat man ka sa kuha. Ako, grabe. Uy, Naliwat ka sa kuha. bakit mo? Nangi. Pero mas cute yung gamay. Sige na na, seryoso na nga question, no? Kung tanang mga pangit pamatyon, aha ka mo tago. Di man ko pangit. Pahin na nagiging siya ka na. Sige, pain niya ko nang tinuod ba? O, tinood na gyud, sige. Question niya. What if ako ang papa? Sige, bye! Sige! Sige, ulit. Ikong! Sige, kaburo na ako at What if ayam. papa na ko imong mama? Imong papa. Gaga. Igsuntay. Igsuntay. Di ko maipaliwanag ang aking nararamdaman. Pagkatabi kita, di ako Pag-isaon na ito. Okay naman ko. Sige, usap. Ano ako pangutana? Oh. Dili, ano ba? What if papa na ko imong papa soon? Di ako makapagsalita, pero di ibig sabihin nun na ayaw kita at di kita gusto. Sadyang Sunoy. Sige, Hindi ka na pa mangutana. wala mong question sa imo hagod. Pwede ka Cute kisyan day ako. ka. Cute day ka. Sige, next. Napaka ko pangutana. Sige, ipangutana mo na sa ko agad. Pangutana na ko na. Nganong ang babae mobiya sa isa ka lalaki? Actually, depende na siya sa kababae. Nganong dipindi? Alam mo, depende mo na kung saan ang ilahang ilang gusto sa lalaki nga wala na nakita sa lalaki nga ilang uyab karon, so lahi yun ang biyaan. Nakita sila og kanang Nganong pud ang lalaki mobiya pud sa babae? wala na sila yung mga dili ka kontento sa isa. Ay paano gud na siya? Katugod na kung gingon sa imo ha. Para naa sila ginapangita sa isa ka tao nga wala nila nakita sa ilang ka. Unsa man to lang gipangita? So karon na, napaka kung pangutana sa mga pangutana ng wala na siya og question. Okay. What if naay pangit nga lalaki nga moabot sa imong kinabuhi soon? Unsa imong man na siya? buhaton? What if naay moabot nga lalaki nga pangit sa imong kinabuhi soon? Unya manguyab. Unsa imong buhaton? Nako uyab ana nga time. Na. Ako. Manguyab. Unsa imong buhaton? Wala. Prangkahon na guys, magkahanan na ni. Unsa imong ifrangka? Unsa nimo pag ano ba? Unsa Sorry, sorry. unsa
Saan na mag-istorya? Saan na mag-istorya? Panako diri ikaw to. Ah. Sige, sige. Tak. Tanay guwapa. Nya pangit kay ko. Nya pangit itong nawong. Sige, sige. Nanay uyay mga babae. Hi miss, tapos na-reply ka. Kadili maka-ghoster. Hello. Oh, Sige, hello. ano lang ka? Pwede manguyab. Ay. One mang good. Karang namo magkuyap good. Nya tapos. Tapos karang front lang, karang front lang. Okay, next. Success.